guys, and the vlogs ni sumag kuan ade ay ta guys. Sumag review ade ta dire kay kuan kayo. Sumaday guys. For today's video guys, sumag review ade ta dire kay adlaw. So then review ka ng CR. Okay, kahuman guys. Ato. Kuhaon na tong silhig. Ano ba? Nga, ato. Bubuag tubig. Ano yung pag-limpyo sa CR guys? Say, inaani ay kadali ang pag-limpyo sa CR guys. Okay, gamay mo tayo. Sumanaday guys. Dali na kayo. So bye-bye. Thank you for watching. I love you all. Mwah!